na diri kuling, bahawa diri. Bahawa. Dito ba dito ka. Amo kay ka. Anak Radir oh. Anak Radir. Nakakatya na si Ito Radir. Yo gahi kay ako nakabling kay no. Ay wangan ni gago. Atos kuri Radir. Oh, sila disukitan ko isa. Gago na ismiyo. Gahi ka. Gahi ka. First blood. Sama-sama tahu ya. Initiate retreat. Native grill. Radir. Nga magagri. Pangita si mama to. Bukan ni Tori yang mong tawir ba? Ulit to. To. Biyanin Radiran ya. Naon din na si mama ba? Defeat. Asa na po to? Dire tes kuling gikan. Nah, kirigay nagsamok-samok. Samok-samok ko to nagluto ko. Uy, ako sige itong buwangan Hindi to. pa ko mapay pagligo na ko. Oh, wala oh. Hindi na pa kong bulinga. Bago rin yung tugin pala. Asa naman to? Asa naman to? Tara, mangaligo ta sa pa. Mangaligo ta sa pa. Abot pita po. Basa na dito. Tara. Ginamusan kong milon. Tara. A few moments later. Tara, sapa. Ay, nanaman na yung pa. Ni sapa na yung drill kuanan yung pugsoy. May tayo dito maabot sa kuling. Kay makabot sa kuling, ulabog na punta. Ikaw, itaan na ron, lamig ilip. Puro ka ba yun? Upo na yun. Kung kita maka-uwi niya ba? Tara. Nagsata. Bro. Alas ata. Bawa sa pao. Lubog man nigo. Ay, hindi man ang lubog. Kuya eh. Mo pa tong kuling pa na. Amo kay bulan eh. Pili akong buwan din. Bahid Facebook. Sabi yung buwan niya. Tara, ligo na ta. Tara. Buwan. Ito ata. Kaya maunit yung gatol eh. Kaya kitang magtason. Tara. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, wala vibrate! Isa-isa. Huling!